Laing lalaki na usab sa dakbayan sa Sugbo ang natrap sa imburnal human giingong nalipong dihang nangita og sinsilyo sa ilaw. Sa iranta ang update ni ini sa report ni Alan Domingo. Girespondihan sa Special Rescue Force sa dakbayan Sugbo ang lalaki na trap sa ilawom sa imburnal. Gikinahanglan pa nilang dukdukon ang putaw nga tabon sa imburnal aron kini matangtang. Dihang natangtang na, gitabangan nila kini sa paghawas nga dayag nga luya ang maong lalaki. Ilang gisakay sa ambulansya aron madalas tambalanan. Matod sa nakadiskubre sa mga lalaki nga nakadungog siya nga adunay nanuktok sa tabon sa imburnal ug duna usay tingog nga iyang nabati. Dihang gitan-aw niya sa imburnal nakita niya ang lalaki nga nagpakitabang. Pagtanaw na ko sa manhol na may tao, di niya na ako sus nga nung naamo ka diya. Ang yung tubag ito siya niya na siya kapoy kayo. Gipahibaw niya ang mga sidong personnel nga mausay na nawag sa rescue. Samtang ipadayag sa CCDRRMO nga wa na makonfine sa tambalanan ang maong lalaki human masuta nga maayo ra ang kahimtang nini. Proximity from San Jose to Gaisano, Colon, sa P. Lopez, that's roughly mga 500 meters, no? Diya sa nalipong sa gutom sural. Imagine, gikan anang kanal, kanumita kag sensyo, so ito nalipong. Nasayra nila nga sa lungag dapit sa dakong universidad ni sulod ang lalaki o gisubay nini ang imburnal kay manguykoy kuno og sinsiyo. Apan naglisod na matod pa pagginhawa ang lalaki maong mogawas na unta kini apan dunay tabon ang imburnal hinungdan nga natrap siya. Ang 39-year-old nga na-trap, wala masad magpa-suit sa hospital, no? Nakikalayo na ang DSWS sa CCDRRMO aron mahatagan ang lalaki sa unsa may intervention nga ilahang pagahimuon. Sa psychosocial intervention, mo conduct mig assessment, then hung visit kung kinsa tong ato ang mga katong last Saturday nga ato ang nisulod sa atong kanal kung unsa gi purpose why ang social worker mag-gather siya data kung unsay mga problema nga iyang na-encounter. Ikaduhang higayon na nga dunay mga lalaki ang natrap sa imburnal og na-rescue katarungan nila nga nangita sila og mga sinsiyo sa kanal nga ilahang gisudlan. Naalarma ang DSWS sa sunod-sunod nga pagsulod sa mga tao sa kanal aron mangita og sinsiyo. Dili lang matod pa pinansyal nga panginahanglan kun dili problema sa emosyon ug panghuna-huna ang gihambin sa mga tao nga naghimo nini. Pipila ka semana ang nakalabay, bukton usab sa usa ka 15 anyos nga lalaki ang nihuot sa tabon sa imburnal kay gikay nini ang sinsiyo nga naanod sa kanal. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.